Be, Oh, unsa man pa? ikaw bantay sa atong tindaha kay mulakaw ko. Na, di ba kung kabluan na pa? Bantayan ang guni mo, be. Kung naay mo palit, tagay lang. O sige pa. Karami, karon ating plastar ang tinda. Okay. O sige, magplastar pa ko dito ah. Be, alin na dire, bantayan na nay. Oh, padulong na. Mauna ning baligya ni Papa? Wa man ni presyo. Pero sige lang, magpaabot sa kong customer. Naaya aning lugara, uy. Pero taysa, nay na maligya dito sa unahan. At doon sana ko, be. Taysa, murag, nay padulong customer. Ma'am, palitin ako, ma'am. Unsa man na yung baligya? Di man siguro kabuta, ma'am. Ay na, wa na ko ganahin sa yung baligya. Na, wa din ko halin ani ron. A few moments later. Ningawar, Luy. Mangay ka sa kulyang abi. Ay, sa murag na baligya sapatos. Uy, nanapoy padulong customer. Ay, tama, nagyo ko diskarte. Kani, burong malinan yung ko ani. Yeah, boy. Ibutang ko ni Dire. Saro pa ni. Palit yun ni Ron. Dahil sa murag na kwarta, boy. Oh shit! Oh Kwarta, Juday. Sir, unsay mo ha, sir? Nagpila yung sapatos, ma'am. Tag 200 ba, sir? Palit na ako kay Ramay Kurta. Palitan ko ni Ma'am, be. Ang bayad, sir, be. Pandamay na walang kwarta. Sir, asa na mong bayad, sir? Oh shit! Oh shit! Kani mo gipalita, sir? What? Pandamay siya ang kura. Kartira na kay para mo palit ka. Pandamay. Kwarta-kwarta, may Yeah, may, sir.